man? Di ka maskwila? Dili. Nganong nguta naman ka? Nguta na ragani ko. Unsa mo pilabot nimo ug di ko maeskwela? Ah, grabe po ka. Stricta mga ka. Unsa man day tuyo nimo? Nguta na ragani ko maskwila ba ka? Aw kadto man di ay adto na ko oy. What's so good? Sa man uy sig panggunit di. Oh, grabe stricta ha gini mo ay. Magbuot ka og istrikta ko. Ugma ba sig free ka? Ngano naman pod? Wala lang gud basi gusto ka ba manlaag ta. Busy ko oy. Tagay po nag-time mo sarili po nga makalaglaag ba kauban ko. Nyag kauban ka malipay ko. Tagay. Ipayon ti ka. Naa na po nang minanyak nimo. Gusto mo kakamalipay. Gusto, pero dili ikaw ang kauban. Ako kahibaw nga dili ang Nya, napakay pangutana? Nga bitan dili kami eskwela. Dah, nang labak ko kay wala na ko uniform. Sig gusto ka tabangan ti ka. Sus oy, eskwela didto. Basin ako pay dahilan mabagsak ka. Grabe no mo tabangan ra mo gud ti ka. Ay nalagi, di man gyapon ta parente para tabangan ko nimo. Dili lagi ta pa rin di bro puhon. Pasin di kita magkadayon. Bagaag na nimo no, nang ambisyon pug ka. Pangambisyon na din ang ingana. Basin di gusto po di ko nimo. Hilas gugay ka ba? Ikaw rin nagguba sa kong adlaw ron. Lah. Guwapa lagi ka kung minaldita ka. Aron ko jami nga be. Ako pa nimo mula ka na ka basin malit pa ka. Na-appreciate concern sa kuha o. Uy, assuming ra kay ka. Kabalo ka, ganahan biya ko maldita. Nya ako di man ko ganahan nimo. Ito na naman tayo. Okay ra kung dili ka ganahan sa kuha. Pero sa sunod, maakuar gyapon ka. Jel! Jel! Unsa man ma? sa rebe? Naghalay pagani ko. Ano sa diri ba? Naguta pud ni mama uy. Unsa man ma? Butang sini ditong pinilo, lakaw. Mama pud uy. Ayaw gud pagreklamo be. Hoy te. Jel, halay na nimo to kumpante. Katong duha ka buok ma? Oh, nahalay na nimo. Oo man, nasa luyo. Saya din ng mama.